Daghan ang nakadaig sa bayanihong buhat sa babaeng miluwas sa iyang mga iro sa sunog sa usa ka commercial building sa Mandawi City. Ang konseho miila sa iyang gihimo. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa pag-ulbo sa dakong sunog sa commercial building sa Mandawi City, dito sa third floor si Aimee Maningo kundiin siya stay-in sa establishmento. Bisan baga na kaayo ang aso ug dako ang kayo, naningkamot siyang makalingkawas ug maluwas lakip ang iyang duha ka mga iro. Natabangan sab siya sa mga tawo nga miisa og hagdan aron iyang mapatungan. Daghan ang nakaday kang Aimee sa iyang gihimo nga bisan sa kakuyaw nagpabiling kalmado. Gani isa sesyon sa City Council sa Mandawi, usa kini sa ilang natuki. Pasado ang resolusyon nga nagdaig kaniya sa iyang gihimo nga pagluwas. Plano sa konseho, imbitahon siya sa sunod sesyon aron adto itunol ang commendation kaniya. I-commend na mo siya for the bravery. It shows na compassion and love over fear ba. Mao iyang gipakita sa amoa. So I think that's worth commending. Gibalikan sa GMA Regional TV ang nasunog nga establishmento apan wala didto si Maningo. Kay gikuha kini og nagkauban una sila sa iyang pamilya human sa nahitabong sunog. Sa social media post niya, nagpasalamat siya sa tanang nitabang kaniya ni adtong higayuna. Luwas na siya og iyang duha ka mga iro nga sila si Mia ug Kayen. Nagpasalamat sab siya sa nag-uli sa iyang cellphone ug mipahibaw nga anaa pa siya sa ospital karon tungod sa monitoring. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.